everyone. Welcome back to my YouTube channel. Karon na po ko naka-vlog. Na ako'y gwapo nga tripod. Yatag ni Beng. Hi guys, welcome to our This panel. is Ate Joby. Yeah. A beautiful friend of mine. And this is Beng also. I'm the prettiest all of my friends. You know what? You know? Baskin burin. Kisa na yung ginahulat. Hindi ko pa siguro. Time karon is 4:40. Kunya. Mga oras daw may kagigutom na siya. By the way, naaday ko sa ilahang balay. Kay wala. Nami sa B Mansion. B Mansion. Kabalo mo kung sa B Mansion. Brillia ba mansion? Ano sa ang B mansion? Bang Mansion. Beng mansion. Eh, punong Brillia. Tindong. Ano ko eh? So, itaas pa ni. I-fix na mo ni. I-fix na ako, guys. Ay, mga mi. Na-fix na ako. So, Beng help me how to fix his tripod. Hello. Among sudan dyan ka. Or kisog pa. Ibutangan pipino. Itimplahan ni Ate Juby. Tapos, pinataang kulay. Yes. Puro-purong gulay. Pero naghatlag sabaw. Para namin sa Sabaw. nagsugba po ni fish belly. And then, ano lang mo sudan. Sudan mo. Ay! Dapat may pinaritong isda. Ay, init! Pritong isda. Sobra ganinang, udto. Udto ni pamahaw pa rin yun. Sobra nila pamahaw ganina. So, iinit niya sa microwave. Sabi na po, bumulaw. Pangingo. Kabalong ka sa microwave. Let's eat, everybody! I will gonna put you there. Para makita niyo. See? Sayag na. Sayag. Dili against the light. Kita yung nakauna o gamit sa tripod ni Ate. Saan ang tawag siya? Jai lang. Ate Jai. Ate Jai. Sama ang rice sa kaldero. Napanay ba? So, nila. Ano siya init guys. Hala, isang sobrang yung kamo. That's Pinoy. Eat. Plus ito of Nesty with calamansi. Nesty apple with calamansi juice. Kapila ako. Ano na yung ice? Okay no? Yummy. Dami. Mo na yung sa juice. Nesty apple with calamansi juice. Yes. Namang dako mo kay kuda siya. Dako na lang yun ka. Mayat na ko guys. Karon mo ka sa kong daghan. Mata ng duwara, nag-isang na kong tao. Gani. Tulog ang duwa ka bata. Bata ni Beng o bata ni Ate Judy. Mauna na may kaon, dugay kay ang mga kauban. Ako na lang isa. So, ano yan, baby? Nagbata na yan, baby. Ay, lang ko. Ito na ikaw. Thank you, Lord. Kami guys. Ano ni guys? Oh, ano ta?
Kuya Butch, say hi to my vlog. Hi. Opa, mag- This is Kuya Butch, husband name. Pretty boy. Handsome. Pinipiti. Pretty bad boy. Pretty bad boy. Oh, I thought you crave the ano, the carne. This one. Tawata. So, ramen. Wala makalisig guys. Kain ka. Sujubi! Ano guys, light ko ah. Nag-diet ka siya. Namay akong plato ah. Let's eat. Ah. Ay, lolo. Ulawa eh. Ah. Love yourself. Sino mo nagtawag? Siya ganun muna. Wala. Okay. Free. Ramen. Yummy. Pagkain nyo guys, dapat kamay. Kasi masarap ng kamay. Masarap to ang kumain. Masarap talaga yan. Yummy. Sino ang kitchen? Tuba na tuba. May gulay. Sarap ang aking gulay. Yummy. Rice fish. 1 cup rice fish. Midjar ito ganun na guys. Ito na, ito midjar. Midjar. Midjar lang na to. At least akong gisukot, diba? Edit na ibo na kaduhang batch na to ni guys. Wala lang ito dyan sa mga ako. Dako lang ito ito. Dako magpupo. Mas dako magpupo. Na mo ano, pinakasunan. Pinagawapa, pinagawasigan. Pinagawad taon na na mo. Dahil ka na siya. Diet ko guys. Diet to na si diet. Si diet. Nabilat na. Ano naman to? Bilak yang anak guys. Biyaan. Tulog man to. Amat na. Tunina. Basta gutom ako. Ano sila? Kagain. Tapos na diet yan. Lord. Nagulay ka. Yummy. Wala mo yun. So, Ikaw kuya bu. Yummy. Yummy. Bakit na ilang parnil? Yan yan po. nag-sale man sila.
Sa manda daw ng ceremony. Mabilis Pinoy ba? Baso dito sa banda. Mukha ka sa bukid lang. Dito, ayok binak na. Kani guys, siya ang nagtimpla ni. May ako specialty. Actually, masya, yung specialty ni Bengkat. Gulay, kaldereta, paksiw, isda, adobo. Dami na kaya siya mag-adobo. Maraming yung ako eh. Di ba Kuya Butch? Ito yung lami ah. Bigot. Ano siya, yung specialty kare-kare, crispy Kaon pata, lang. Kaon. steak, Kaon na yun. Kaon, pinsiti. Subo. Dami. dami. Wait. Kulang man na. Dapat nyam. Nam. Ako ade, yummy. Di mo siya rin. Saman. Nam. Ang mukha nga rin ka guys na lami kaya. Yum. Yummy. Pinpoy. Ano ka mo kayo ko? Ano ka mo gamay? Ako ka, gamay maka. Sabuni ka. Oo eh. Yaman. Wala, mga alas 8. Pagkukunin ka, makakamaghapon ka. Tanong pa ka? Yummy. Kulang man to. Yum. Yummy. Naku, ay, ako nang dira. Oy, naina na vlog. Oy, basi mo ka na sinadlang dito. Baka na, sikat ka. Yummy. Viral lang yam yun ba? More. Yummy. So, ka isa man. Sa ka-order ba? Isa to order. Eh, pwede mo ka-order na lang. Doko. Kabalo mo guys. Ang rice nila. Then freshly meal. Hindi. Jasmine right dito. Dili. Kani, isa to? Dili, lumping. Lumpe. Variety daw sa ilang rice Yo, and lumping. lumpe. Lumping 57 na. ang kilo ani. Di, pan great price pa na. Dati, variety nga lumpe. Double diamond, portrait. Double diamond. Double diamond mas mahal. Yum. Ako'y nakakuan sa tripod ni Ate Jai. Wow. Liya nga mo to siya.